atong pangutanon ng atong mga silingan, mga soking tigpaminaw kung unsa po ilang reaksyon. Yes, Day. Dong Irin. Kalabot ni ining isyo nga. Ang tulo ka mga Duterte diri sa Dakbayan sa Davao, Day Marcel. Mudagan pagka-senador sa 2025 nga eleksyon. Tama pod ba ning lakang sa mga Yes. Duterte karon, no? Ang atong kanhi presidente, ang atong kasamtangang mayor dinhi sa Davao o Ang atong kasamtangan nga representantes per birong distrito ning atong Dakbayan, Congressman Pulong Duterte. Rodrigo, Bastian, and Paulo Dutertes mga kasama for senator on 2025 midterm elections. Unsay ikasulti ninyo mga kasama? Nag-andam naman dahil sila po dong Irin. Kaya ingon pa si Vice President Sara, abi manatog si ato ang butaran sa 2028 nga si Mayor Baste man dahil ilahang ginagroom karon for presidential candidate. Bumalik daw siya dahil pagka-mayor sa Dakbayan sa Davao si Okay. Vice President Inday. Mao da ingon sa iyang mama. Tanawara. tanawara. Tanawara ganing So, mga mama. Ang mga mama karon- yun, very influential gyud ning mga mama sulod sa pamilya. Murag lalahi ang sitwasyon day, no? Nga itong bilabay nga 2017 ba itong eleksyon? Yes. Okay. Muragwa siya patuos iyang papa nga, day, dagan pagka-presidente, ayaw ang vice-presidente. Wala Ayaw siya tandemi si Bongbong. Bongbong. Dagan, day, dagan. Pero naminaw ba si Inday anak siyang amahan? Wala. Pero karon nga misulti ang iyang mama, nga day, balik sa Davao. Tanawa? Awa, mama lagi. Tama gyud ka day. wala Murag kang giingon. influential gyud ang kanang tingog sa inahan. Wala, okay man akong kita. Tanan sa kadugayon ako diri. Okay ang akong na sinatian sa ilaha. So kung managan sila, di ba sayo? So gusto ka nga ang ilang serbisyo diri sa Davao ipaabot nila dito sa nasyonal para kitang tanan diri sa Pilipinas makabaton sa ilang maayong nga pagpangalagan. Padayon. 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 Yes. Basta yun, no? Laban, na. Laban. Padayon ang laban ay. Laban lang. Di basta-basta. Sige, Nanay Merlina, salamat sa imuhang opinion ay. Kay wa man gyud daw siya nagmahay sa mga Duterte dong Irin. Kay maayo gyud daw, day.